nga dayon ihatag nimo kaniya o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong magdanag kaniya. Pablian unta sa Ginoo si Rolito Alastra sa Paraiso, aron mahibalik siya sa puloy-anan din walay kamatayon ug ana sa kanunay nga kalipay nga walay katapusan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginusol kita sa ato mga sala, aron mandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy og luwasa kami Ginoo. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita ang imong kaluoy og luwasa kami Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Ginoo Amahan sa tanan kaluoy, imong kinaiya ang pagkaluoy ug pagpasaylo sa kanunay. Nagpakimaluoy kami kanimalan sa mga lagad nga si Rolito. Nining adlaw imong gipahalin nining kinabuhi tungod kay milao bumituo sa kanimo, parangata siya sa matuod na puloy-anan, ugok nga sa mga kalipayng tunay uban kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug ariuban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maglingkod ulit. Kinutlog gikan sa basahon sa kinaadman. Ang matarong nga mga tao panalipdan sa Dios ug dili gayod magantos sa kasakit. Usa ka binuang nga sayo ang paghunahuna nga ang mga matarong nga mga tao mamatay ug ang ilang kamatayon usa ka makalilisang kadaot. Ila kitang biyaan apan dili kini usa ka kadaot, sapagkat tinuod ang matarong anaa sa kalinaw. Daw nagantos sila sa silot apan naghupot di ay sila sa masaligong paglaom sa pagkawalay kamatayon. Ang ilang mga giantos gamay ra kun itandi sa mga kabuluhanan nga ilang pagadawaton. Ang Dios nagsulay kanila ingon sa bulawan diha sa usa ka hasu-hasuan, ug hikaplagan sila nga angay sa pagpakig-uban kaniya.
Gidawat niya sila maingon sa iyang pagdawat sa mga sakripisyo nga sunugon dito sa altar sa mga nagsimba kaniya. Sila nga nagsalig sa Dios moabot sa pagsabot sa kamatuoran sa iyang mga paagi. Sila nga nagmatinumanon kaniya magpuyo uban kaniya diha sa iyang gugma. Kay siya maayo ug maluluyon kanila nga iyang gipili. Mao kini ang pulong sa Dios. Responsoryo. Ang atong tubag, kanimo o Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Hinumdumi nga ang imong kaluoy o Ginoo o ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Tubag. Hupaya ang mga kaguol sa akong kasing-kasing ug palingkawasa ako sa akong mga kasakit. Tapusa ang akong kayugot ug ang akong pag-antos ug wag tanga ang tanan kong mga sala. Kanimo o Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Ampingi ang akong kinabuhi ug luwasa ako Ginoo. Ayaw itugot nga kaulawan ako kay nagadamok man ako kanimo. Magamping unta kanako ang kabuutan ug katarong kay nagapaabot man ako kanimo o Ginoo. Kanimo o Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Manindog ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa maong adlaw duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlan og Emmaus, mga napulgo sa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Og sila nagsultihanay may tungod sa tanang mga butangan na hitabo. Samtang nagsultihanay sila, si Jesus miduol o mikuyog kanila. Nakita nila siya apan sila wala lamang gayud makaila kaniya. Niatong tungora dool na sila sa balangay nga ilang atuan og si Jesus nagpasabot nga daw mapadayon lang siya sa unahan. Apan siya ilang giawiran o giingnan. Ani lang kita mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya o nagpabilin uban nila. Mitambong siya sa kananan uban kanila o mikuha sa paan o gipanalanginan niya kini. O niya iyang gipikas-pikas o gihatag kanila. Diha-diha nabukang ilang mga mata og sila nakaila kaniya. Apan nahanaw siya. Sila nag-inanay dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang misulti siya o mipatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan. Og nanindog sila dayon og namaling sa Jerusalem diin ikaplagan ang ilang ikaplagan ang pulugo sa katinunan o kagupan pa gayud nga nakatigong. Tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. O niya gisaysay sa duha ka tawo ang naitabo dito sa dalan o nga sila nakaila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan.
Mga igsuon, mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Ang mga pagbasa karon gikan sa Domingo ug hangtod karon may tungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Niadtong Domingo ug unya sa Lunes ang Ginoo napakita sa pipila lamang sa iyang mga tinunan katong mga babay o katong iyang mga apostoles nga sa diha nga nakadungog sa balita, lumpa silang dagan. Paingon sa lunganan, pagato nila dito, empty tomb na. Wala na ang Ginoo. Now karon, Miyerkules, ang ebanghelyo may tugod ni sa mga tinunan sa Ginoo, pandili ni sila mga apostoles, mga extended disciples ba. Ug unya na mauli na lang sila kay nahugno ang ilang paglaom. Dako ang ilang expectation nga si Jesus may muhari sa Jerusalem. Nasanlit sila, mga suod ni Jesus, siyempre, mapiksan yun na. Murabag sa mga politiko ba, no? Katong nakatabang o kanang sa kumpanya o gunya mudaog tigaan yun na posisyon, no? Politically kuan ba, appointed ba, bisag dili angayan, dili kana bang kana bitaw matawag nato nga sa iyang posisyon, ipasulod yun kay kuan man, siyempre suod man. Umausap ni ang unahuna sa mga tinunan sa Ginoo nga kung maghari na si Jesus kana dako silang puruhan nga mahimo silang usa sa mga cabinet members pagkahan ni Jesus. Apan lahi man ang pamaagi sa Ginoo. Nga kini sila ilang nakita nga namatay magayod si Jesus, manguli na lang tayo kay wala na tayo paglao. Apan sa ilang paglakaw, ang Ginoo mikuyog kanila. Ang termino nga gigamit, estranghero. Tato pa, wala sila makaila. Apan si Jesus nakaila. O nga namang wala na makaila ang mga tinunan. Tungod sa ilang kabalaka, tungod sa ilang kaguol, tungod sa ilang kanabang kahangawa ba. Mao ni siya mangutapon. Mao ni siya mupapag nga dili ta makakita sa Ginoo. Dili kita makaila sa Ginoo. Ang Ginoo kanunay uban nato. Ug dinhi sa ebanghelyo gipahimuban sila ni Kristo nga iyang presensya una sa tanan naa sa Biblia. Pulong sa Ginoo. Kung mabasa ta sa Biblia, kita nakiksulti sa Ginoo, Ginoo nakiksulti po nato. Kung musulti ta ang Ginoo, maminaw. O ang Ginoo sa musulti, paminaw po nato. Dili na to masingganon ang Ginoo sa atong tanang mga demands. Sama nining duha ka mga tinunan. Ang ilang demands may gusto nga ipatibabaw pero namatay man ilang nakita, putong rumasalin na pero nalimo sila sa gisulti sa itong Ginoo nga mabanhaw siya. Sa ikaduha nga higayon nga nakailang Ginoo, diha na sa pagpikas-pikas sa pan. Kung nainumdum sila sa gibuhat ni Jesus, nga sila nakakaon pod sa pagpikas-pikas sa pan. Busa ang pagkabanhaw sa itong Ginoo nagpasabot nga kanunay siyang uban kanato. Bisag dili siya makita, pero ang Ginoo uban kanato, kanunay siya nga muaga kanato. Kung aduna kitay problema, kabalaka, ang Ginoo may muiway niini. Ang Ginoo may mupalagpot nini mga kabalaka nato. Sa diha nga kung kita
makaila sa Dios. Sama nining duha ka mga tinunan, nadasig sila, wala sila magpakaugma. Diretso sila balik nga to sa Jerusalem. O yan kita, ilang gitaho, kining mayong balita nga ang Ginoo di ay nabanhaw. O niya, ang nindot kayo ang mensahe ni pagabanhaw, nga maura ba niya ang atong gitinguha, atong longing ba, nga kita usab mabanhaw upan sa Ginoo. Kanang pagkabanhaw, ipasabot niya na nga kita makiguban sa atong Ginoo. Nga ang Ginoo naa ka nato, ug ang Ginoo uban ka nato sa kinabuhi nga walay katapusan. Mintras tanto napatanis kalibutan, sama taning duha ka mga tinunan nga baliwala nilang Ginoo. Padayon sila silang ilang kaguol, ilang kabalaka. Apan kung kita makaila sa Ginoo, ang tanan maiway gayon. Ugon niya, makaila kita sa Ginoo, mao ni atong paglaom, magdasig ka nato nga sa kanunay ang Ginoo day uban ka nato, nga sumabot nga panahon kita usab pagabanhawon niya, nga uban kita kaniya hangtod sa hangtod. Manindo kaliyo. Bagang po kita alang sa atong Ginoong Kristo ngadto sa atong Ginoong Kristo maingon kita, ako mao pagkabanhaw ang kinabuhi, ang tao nga nagatukan ako bisan tud mamatay mabuhi, o kang nagtukan ako dili magantos sa kamatayong dayon, ang iyong ito ba Ginoo donggang among pangamuyo. Mihila ka sa kamatayon, sa imong pinangga nga Lazaro, hupaya kami sa among kaguol, kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Gibanhaw mo ang mga minatay, ihatag sa among igsuon ang kinabuhing tunhay, kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Gisaad mo ang paraiso sa nagbasol nga kawatan. Dada kining among igsuon sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Sa pagbunyag niya ang among igsuon, gihugasan o gidihog sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himua nga siya mahiuban. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Sa imong lawas ug dugo siya gilig-on. Hatagi siya luna sa imong ginghariang langitnon. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Gaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsuon. Ang among pagtuo mahimo untang among kahupayan, o ang kinabuhing tunhay among kalauman. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. O Ginoo, patalinghugi ang among mga pagampo alang sa bigsuon. Sanglit na tinguha siya kanunay sa pagtuman sa imong kabuputon, ingon usab tungod sa imong pagkamaluluyon. Pasaylo ang tanan niyang kalapasan, pinagi sa Kristoanong pagtuo. Iusa siya sa imong lungsod nga matuon karon. Tungod sa imong gugma, puwangon at tagi sa luna. Tipon sa mga angelong mga santos, kanyang magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang lingkod. Dahawata.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Sa mga sakripisyo, gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig sa mga Dawataw Ginoo kining among halad alang sa bigsuon nga si Rolito sa adlaw sa iyang paglubong. Ang imong gugma maghugason ta sa iyang tawhanon nga kalaot ug mapasaylo sa mga sala kining gipangayo ginaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Siya mao ang kalawasan sa kalibutan, ang kinabuhi sa katawhan ug ang pagabanhaw sa mga manatay ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagiusa kami sa pag-awi sa imong himaya, diya sa usa ka awi sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitahasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitahasan. Santos gud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kinalang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo mipika sumihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mawang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samaan paagi tapos sa panihapon mikuwasa sa kalis, ipasalamat kaning pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata Ginoo Panginoon kamong tanan gikan nini kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Wata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuang nga kami nga mga labwat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami na sa gugma, o ba ni Leo among Papa, ni Alberto ang obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak nga si Rolito nga imong gitawagan na kanimo, gikan nining kinabuhi sa pabunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanaw ta siya uban kaniya. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay,
Malaumon nga mapanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahang alay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daykon nga amoy ko himayamon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya o diha kaniya yata gana kanimo makagagahom nga mahan diha sa kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pero magampo kita samahan nato gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, maluman ang imong pagbuon, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihihatag ka namo karon adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaniyong akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong sibahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong paginigsunan. Cordero sa Diyos na nagawag sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka sana. Kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatatag na kanamo.
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulan gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Magampo kita. O Ginoong Diyos Jesucristo, ang mga anak mihatag ka namon in sakramento siyang lawas o dugo. Itugot nga maluloy nga pinagi nini nga mga igsoon nga si Rolito. Makamit unta sa bangkite nga way katapusan ni Kristo. Kini ang mga ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. O manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pahul. Mga santo sa Dios, sumari ka magtabangi siya, mangangil sa Ginoo, sugatan ninyo siya. Lawatay ang kalag, udasa nga to sa Dios, ang labing halangdon. Pinautawan nga si Kristo nga mitawag kanimo. Muipos ka mga to sa mga bukton, hinauton ta, nga mangangil budala kanimo, ngadto sa kiliran ni Abraham. Lawatay ang kalag, udasa nga to sa Dios, ang labing halangdon. Paulay nga dahil ihatag kanila o kaniya o Ginoo gimukahayag udan ang kaniya hangtod sa kahangturan dawati ang kalag udan sa ngato sa Dios ang labing halangdon. Magampo kita. O Ginoo dungga nga mga pagampo kaluy ang imong anak na si Rolito na imong gitawag gikan ining kinabuya.
Dawata siya sa katilingban sa mga santos, diya sa gingarian sa kayugalina o kinong gipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo, paulay nga dahil ihatag kaniya o Ginoo. Tultulan kaunta sa mga anghel nato sa paraiso, sugaton kaunta sa mga martir, ug dadon nato sa syudad nga balaan, ang bagog tunhay Jerusalem. Sa ngalan samahan sa ng Espiritu Santo. Amen. Ay mo na ninyong lubog